Oo. Naka-aircon lang. Wala? Ay, Pintuan? vlogger din siya? Pintuan lang, pintuan lang. Hindi. Ano lang. Pang seguridad lang. Tayo dito. Pang seguridad. Lagi ako bumibili dito eh. Pinalitan ko yung isa ko. Sige. Oh, sige, sir. So yun na nga mga kawaray, maupay nga adlaw. Welcome aton munting channel Idmar Waray Motovlog. Shout out nga pala iton akon mga subscriber nga waray sawa nga suporta yon akon channel. Maupay nga udto ay yung tanan mga kawaray. Kunta diri ka mo sumbahan ka ani kita tin avenue. Ani kit mapalit in seat cover iton akong puro kanan. Tent Avenue na magbibiling na kitang palalitan nga maupay. Nagpira man? Nagpira? Wala daw kay barato man. Dili kat balogi. May da pula itong dako. Ha? Pula. Oo. Sige daw, kuan didi. Anay. Tangkila mo, lakad ko na ako. Ops. Sakto na. Pasok. Oo. Terus pusa. Oo. Pero may dapat kuan dito. Ayan. Pwede naman si Lupin. Ayan o. Pakadaki ako. Manin Max, manin yan o. Oo, kahit ang ano yan, boss. Kasi yan, ay, boss, ayos yan. Ano mo usa nga kuan? Hay mahiya. Anak ka din nagbabantay. At ito may bumili na. Ah, pumalit. Oo, bali na. Hmm. Mga tulos. Ayun na. Upay na. Maupay na. Pero may ini. Mabati lang, boss. Hala kang kabarato man. Di ka malugi. Oh, 200 na iba. Ah. Kay 200 yapon na imo kay bay malugi ka. diri ka na. Adili. 200 na imo kay malugi ka. Oo, sige na. 200 nila. Salamat, sir. Sige nga na nimo usa nga kuan nga. Pumalit ako. Oo, sige. Sige. Mawali na ako. Oo, sige. Salamat ha. Sige, salamat. Sige, salamat, ingat. Oo, sige, salamat. Mawali na ako. Oh, agawa mo pa si Munton. Pan-service ko kay mahuli ka samar. Mayo, mahuli ako samar, Mayo. Magkano ang kasko to? Kuan 164 90. Ha? Oh, wala. Ano? Mayo. What the man, ha? Nagwapo. Mga patron. Hindi, sa may bay? Kuan na ya Balugan. Tulot ako mga upon nga dito pagbiyahe taga Samar gihapon, taga Northern Samar. Tinuloy ko nga ni Mihoy. Ano man, maupay. Parang mga ato ko lang, gasolina. Pagkain gasolina, diretso ka ako. Gasolina to. Kuan man, pauwi gihapon dali mga 5 minutos yan, masunod din. Diretso, Bisaya. Makakuan ko gihapon mag-uol. Kasulod taludtod. 2 oras diretso. Oo. Eh, bigay nga ni, kuan na to, ray cooler, kuan na to. Oo. Naka-aircon lang, Pre. Wala? Ay, vlogger din siya? Pintuan lang, pintuan lang. Hindi.
Ano lang, pang seguridad lang. Tayo dito. Pang seguridad. Lagi ako bumibili dito eh. Pinalitan ko yung isa ko. Sige. O, sige, sir. O, ingat. Oh, salamat. So yun na mga kawaray, mauli na kita. Pumaligid na akong suki nga paralitan. Hatag niya ako 150 lang, tagang kong 200 kay maulugi siya. Mauli na kita na garato lang ngayon, 150 lang hatag niya akong kunta, tagang kong 200. So yun mga kawaray, hanggang dito na lang muna ang video. Maraming salamat.